armado magaygala, nakaiskapo. Swerte. Madakpis magasakop sa Carbon Police Station. Detalye sa report sa Renato kini pinagi sa pagpamati ni Katrupag Eric Panonot Amaro. Live report. Katropag Jerry, swerteng nakalighot, no? Temporarily nakalikay usab sa selda kining usa ka lalaki nga subject usab sa search warrant kagabi sa mga sakop sa Police Station 5 Carbon Police Station. Diin kagabi katropag Jerry mga kingalaan niya gi-serve kining usa ka search warrant batok usab sa kinipog subject, no? Nga si kinipong Gilbert James Lucica na taga sitio Ermita Proper, barangay Ermita, siyudad sa Subo. Apan pag-aabot sa kapulisan, pagpanuktok katupag Jerry mga kaigalaan na isip kabay usab sa kinipog SOP, no? Ikoktok ang panimalay ni ini ngay katahurang ng atong kapulisan kung naaba kining si Lucica apan wa kini sa iya usab nga panimalay. Subay nini ang ato usab nga kining kapulisan isip alternatibo kuan na lang ni daan na lang ni duha ka mga barangay official para usab nga ma-justify, no, ag kinipog kay wa man dito ang presensya usab sa kini nga mao nga kining subject so mao to nga sa presensya sa duha ka barangay officials gi-serve ag kinipog mao nga search warrant gihalughog ang panimalay usab sa suspitsado diin nagwa kini usa ka 38 revolver nga dunay tulo ka mga buhi nga bala katong pag Jerry mga kahigalaan po da unya tungod kay wa say tao dito ay makapakita og kining napanilisensya katong pag Jerry mga kahigalaan so gida ang mong ebidensya sa Station 5 og kini po markingats ang ato sa mga kapulisan katong pag Jerry sa presinto 5 mihikan lang po og kaso nga paghupot og kini pong illegal nga armas batok no sab sa suspitsado kay unani ni kini po nga hangyo ngadto no sab sa sala ni Executive Judge sa Nakito ni Bilocos ang ato taga Station 5 nga ngayo og search warrant kay matud pa nagtinir ang suspect og kini po nga armas di puwego nga di lisensyado kay una ni reklamo po nga silingan sa kini nga suspect atong Jerry nga sige lang ni pasalba sig pabuto mo to nga giplayan sa to nga kini mga sakop sa Station 5 Carbon Police Station sa kasamtangan sibat mo suspect gikan ang kaso nga kalapasan sa 18591 o comprehensive new firearms law batok sa suspitsado nga si Gilbert James Lucica. So far, katubang Jerry, mo na ito kasi-kasikan usab sa Police Station 5 Carbon Police Station 1 katulong pa ba sa kape ni Sigutana. Kape nga makabusog, kape nga tambal sa mga balatian, mga kaigalaan, why cafe, hindi magpalpitin yung kasing-kasing. Santo Plus Complex ng Germasias Suite Incorporated. Alang sa Likos ng Pilipino, Pangos Pilipinas, Sugat Tropa, Erika Marco, XFM. XFM Report.